Kuan bitaw, kung mabali ang imong bukton, makita man dayon nimo sa X-ray ang kanang hait og puti nga linya, di ba? Maog yod, klaro kaayo kung asa dapit ang problema. Sakto. Pero unsaon man nimo pag X-ray ang dagan sa kasaysayan sa tibuok kalibutan? Kanang gikan pa intawon sa tuig 538 BC hangtod sa mismong katapusan sa atong sibilisasyon. Medyo lisod na siya nga pangutana, no? Imposible paminawon. Lagi. Pero tuuhi usa dili naay usa ka 88 anyos nga propeta nga gingan lang Daniel nga nakadawat anang maong blueprint. Ug kana ang sentro sa atong lawom nga pagtuki karon. Maog yun. Karon atong himay-himayon kining usa ka kaaraan og makapahinganghang teksto, ang ikaulong nga kapitulo sa propesya ni Daniel. Oo, aron ukabon ang mga tinaguang detalye nga daw kanang nagdrawing sa mapa sa atong kalibutan. Ug ang nakapahimo ni ining katalagsaon kay ang tukmang pagkasunod-sunod sa mga panghitabo. Dili ra ni siya kanang basta-basta nga panagdag nga pwede ra nimo hubaron bisan unsaon, no? Dili gyud atong tukyon karon ang mga mekanismo kung giunsa pagtan-aw sa langit ang pag-usab-usab sa gahom sa tao. Og kung naay ngano nga kining usa ka misteryosong tagal sa panahon nga naglambigit sa gitawag nato usang tuwaryo kay adayunay direktang epekto sa imong kinabuhi karon? Busa, ibutang nato ang atong kaugalingon sa iyang sitwasyon atong tunguran. Sige, atong handurawon. Ang tuig kay 538 BC. Kini mao ang ikatulong tuig sa paghari ni Haring Belshazzar dito sa Babylonia. Sakto. Og si Daniel nining panahon na kay usa na katigulang nga opisyal. Kanang ana na siya sa iyang 88 anyos. Idara na gyud naa siya sa palasyo sa Shushan, daplin sa suba sa ulay adtong panahon na. Og nagkaluya na ang Babylonia ani. Maog yun. Apan ang nakita ni Daniel sa tampi sa suba kay dili ang kasamtangang problema sa iyang nasod. Lahi ang gipakita kanya no usa ka pananawon nga kanawon mibali sa tanan yang nahibalon. Kalit lang siyang nakakita og usa ka laking karnero, usa ka ram, nga unay duha kataas nga sungay. Oo, pero ang usa ka sungay kay mas taas og mitubo og naulahi, di ba? Oo. Og kining karnero ha, nagdusok kaingon sa kasadpan, amihanan og habagatan. Walag yo'y mananap nga makabarog nini. Kuan bitaw, pagbasa ko aning bahin, naglibog ko kay kadyut. Ngano ka hanga gihimo man hinuon og murag zoo ang pananawon, imbis nga nganlan diretso ang mga nasod. Para dili kita magtag-antag-an, ang teksto mismo ang naghatag sa katinawan sa ulahing bahin. O katong manulunda nga si Gabriel ang dideklarar ani. Sakto. May patinawan si Gabriel kang Daniel nga kini nga karnero mao ang hinusom imperyo sa Media ug Persya. So ahimongdan nga ang usa ka sungay mitubog na ulahi apan nahimong mas taas kay nagpakita sa tinuod nga kasaysayan. Maog yun. Ang Persya sa sinugdanan ubos lang sa gahom sa Media. Apan sa pagdagan sa panahon, ubos ni Cyrus the Great, ang Persya ang nahimong mas dominanteng puwersa. Kumbaga, wala sila giila nga babag. Gikan sa India hangtod sa Ethiopia, gisakop gid nila ang tanan. Sakto. Apan, nakaamgog ko nga gituyog yun kining mga mananap nga simbolo aron ipakita ang kiniaya nila. Dili lang kay basta pangalan lang. Bitaw, no? Kay tawad-tawad humanad to, aduna say niabot nga laking kanding, gikan sa kasadpan, o sa kahigot. O gusog kaayo kining nidagan, kanang sa pagkaagi nga matud pa sa teksto, wala na gani ni sangyad sa yuta. Mura siya og kanang naghaguros nga sports car o tren nga kusog kaayo mudagan. Nasayod na tagikan sa klase sa kasaysayan nga ang nagpukan sa Persya kay ang Grisya, ubos kang Alexander the Great. Og ang makapanglimbawat balahibo dinhi, mao gayud ang gigamit nga simbolo. Kanang kanding nga walay sangyad sa yuta, utok makaayo sa hilabian kapaspas nga estilo ni Alexander. Kadong gitawag nila og blitzkrieg kani adto, di ba? Wala pa'y nakasaksi og ingon adto kapaspas nga pagsakop sa kalibutan. Og aron sumpayan ka na, ang paggamit anang kanding kay dili sulagma lang.
Sa kasaysayan mismo, ang mga taga-Macedonia gitawag usab isip mga tao sa kanding. Ang Egeada ba to ang tawag nila? Oo, egade. Gihimo pa gani nila ang kanding nga ilang nasudunong simbolo. Og nagtukod sila sa siyudad sa Ege nga nagpasabot og siyudad sa kanding. Uyawagud nga pati ang nasod nung simbolo ni Match. Diha sa pananawon, kining kanding adunay usa ka inila nga sungay sa taliwa sa iyang mga mata. Nga nagrepresentar walay lain kundi kang Alexander the Great. Og dayon, sa tumang kalagot, gidugmok sa kanding ang karnero og ipabali ang duha ka sungay niini. Kung atong balikunon ang natala sa kasaysayan, ang gubat sa Arbela adtong 331 BC, mao ang nagpukon sa hingpit sa Persya. Naaga ni sikat nga mensahe si Alexander ngadto kang Haring Darius adto sa Persya. Og sa wala pa ang gubat, matud niya, ang langit dili makaakomodar og duha ka adlaw, ug ang yuta dili makaakomodar og duha ka agalon. Kanang linyaha, nagpakita jud sa kinaaya sa imperyo. Mapahitason, bangis, ug dili magbilin og luna para sa uban. Maog jud. Kining transition gikan sa Persya ngadto sa Gresya, dili lang basta listahan sa mga panghitabo. Leksyon ni siya sa natural nga sangputanan sa pagtukod og imperyo base lang sa kusog sa usa ka tawo. Kaya ang problema sa gahom nga nakasentro lang sa usa ka individual, sama ni Alexander, mao nga inigawala niya mag-iyahay na og ilugay. Lagi, sa dihang ang kanding anaan na sa kinapungkayan sa iyang kusog, kalit lang naputol ang dakong sungay. Si Alexander the Great namatay sa edad nga 32 pa lang. Sa yuha pa no, nagpamatuod lang yun kini nga kung kinsa ang nagtuo nga nagbarog siya nga ligon, kanang angay gyud magbantay nga dili siya mapukan. Ug tungod kay wala man say hamtong nga manunod, upat ka sungay ang nipuli nga nagatubang sa upat ka hangin sa kalangitan. Teka, kaning upat ka sungay, representer ni sa iyang upat ka general? Sakto, ang nabahay niya imperyo napunta kanila. Si Cassander sa kasadpan nga mao ang Gresya, si Lysimachus sa amihanan nga mao ang Asia Minor, Unya si Seleucus sa Sidlakan, dapit sa Syria, ug si Ptolemy sa habagatan dapit sa Ehipto, di ba? mao gyud. O kini nga paggabahin bahay, mao'y nag-abli sa pultan alang sa usa ka bag-o og mas bangis nga gahom nga mupuli. Kay gikan sa usandi ining upat ka hangin, mitubo ang usa ka gitawag nga gimatining nga sungay o Little Horn. Pero ayaw palimbong sa pulong nga gamay ha, kay kini nga sungay nahimong dako kaayo paingon sa habagatan, sidlakan ug sa maanindot nga yuta. Ang Judea ang gipasabot anang maanindot nga yuta, no? Mas grabe pa, may barog daw kini batog sa mismong prinsipe sa mga prinsipe. Dihin na jud magainit ang atong pagtuki. Jot ha, nakabasa ko sa pipila ka komentaryo, daghan ang nag-insist nga kining gamay nga sungay, maura daw si Antiochus Epiphanes, usa ka hari sa Syria kaniadto. Oo, popular kaayo na ang interpretasyon sa uban. Apan dihang akong gisusi ang iyang kasaysayan, natingala ko, ngano nga pugson Manila si Antiochus, nga kulang man kaayo ang iyang gahom, gipalayas gani siya sa Roma, gakan sa Ehipto adto. Ang hinungdan nga nga daghang iskolar kaniadto ang nag-insist ana, mao ang tingkuha nga kanang likayan ang pagtudlo ngadto sa tinuod nga gahom nga gihuluban dinhi. Nga mao ang Roma. Sakto? Kung basahon nato pag-ayo ang teksto ug itandi sa kasaysayan, si Antiochus usa lang sa kawaon ug unom kahari sa Syria. Bali dili siya lahi o bulag nga imperyo. Padayon lang siya sa sungay ni Seleucus. Ug wala usab siya nahimong dako kaayo sumala sa gihisgutan sa panan-awon. Apan, ang Roma hinpit nga mipasibo nini nga hulagway sa iyang pagano ug papal nga aspekto. Base ni sa orihinal nga mga materyales nga atong gitunan ha. Kay nasakop gayod sa Roma ang Macedonia atong 168 BC, ang Ehipto atong 30 BC, Syria sa 65 BC, ug ang Judea sa 63 BC. Sila jud ang tinuod nga nahimong dako kaayo. Og dili nato malimtan ang pinakabugat nga ebidensya. Kadtong miingon nga may barog batok sa prinsipe sa mga prinsipe.
Imposible kang antikos ka na. Namatay siya usa ka gatos og 64 katuig sa wala pa matao si Jesucristo. Maojod, apan ubos sa paghukom sa imperyo sa Roma. Si Kristo gihukom o gilansang sa krus. Gibaliwala usab nining hahuma ang kamatuuran ngadto sa yuta. Og nagluto sa mga tao sulod sa gatusan katuig. Sakto kaayo ug pahinomdom lang kanimong alaminaw, wala kita nagdapig sa bisan unsang politikanahon o relihiyosong grupo dihi. Lagi, igora natong gipadayag ang pag-analisar sa kasasayan, nya kanang tinawo nga nag-align sa orihinal na karaon nga teksto. Ang kasasayan igo lang nagmatuod sa unsay natagna na. Tukma ka ng pagkahimutan nimo. Ug gining hilabihang pagpanglutos, mauhinungdan nga bisan ang kalangitan daw napuno na. Unsay pasabot nimo anang napuno na ang kalangitan? Diya man gud sa pananaon, si Daniel nakadungog og duha ka santos nga nagistorya. Ug ang usan nangutana og dako nga pangutana, hangtod kanus a. Kanang hangtod kanus kining pagtunob sa katawahan ug sa gitawag nga sangtuaryo. Oo. Ug dinhi ni sulod ang tubag nga diretsong gihatag nganto kang Daniel. Hangtod sa 2,000 ug 3 ka adlaw. Unya ang sangtuaryo hinluan. 2,300 days nga numero. Mao na ang sentro sa dagkong debate sa una, di ba? Maujud, kay adanoy nakakitaan nga karaan nga version sa Vatican Septuagint nga nagbutang og 2,400 ka adlaw, imbis nga 2,300. Kadyot. Lang karon, kung masayop kag usa ka gatos katuig sa usa ka prophetikong timeline, maguba ang tibuok linya sa kasaysayan, ana. Magubag yun tanan. Apan nahibalan nato nga napamatod-un sa mga skolar nga kining 2,400 usa lang kasayop sa pagkopya. Giunsa man nato pagkasiguro nga 2,300 jud ang original. Basin sayop sa dang 2,300. Ang pagkopya man gud sa mga karaan nga teksto kaniato gihimo pinaagi sa kamot. Sa karaang Griego, ang mga numero gisulat gamit ang mga letra sa alpabeto. Ang alpha, beta, gamma nga mga letra. Sakto. Ang kalayuan tali sa letra para sa 3 o sa 4, ang gamma o delta, gamay ra kaayo kung kopyahon nga nagdali. Mao nga, dali ra kini masaypan sa usa ka tigkopya. So, misprint ra dayan to sa isa ka nagdaling copyist. Oo. Apan sa dihang gitandi sa mga iskolar ang tanang ubang karaang nga Hebrew-anon nga manuskripto ug ang bantugang mga hubad sama sa Latin Vulgate, nagkauyon ang tanan sa numerong 2,300. Busa, walay duha-duha ang 2,300 ka adlaw, maog yun ang gipadayag gikan sa sinugdanan. Mauyud, busa na ana nato ang saktong timeline. Pero, teka, unsa man joy kining sangtuaryo nga kinahanglan hinlaon sa sinugdanan, kung makadungog kong sangtuaryo, ang musulod dayan sa akong hunahuna kay usa ka dako hilom nga building sa simbahan o kaya ang yuta mismo. Natural ra na nga hunahuna. Daghan nagtuo nga kini mao ang yuta o ang kanaan. Apan lahid diyay ang gipasabot sa teksto, no? Dili mahimong ang yuta kaysa propesiya, kanang ang yuta gitunglo og dili sagrado. Wala sab gitawag ang kanaan nga sangtuaryo nga hinlaon og dili usab kini ang simbahan. Pentradyayin tung gibuhat ni Moises dito sa Kamingawan. Kanyadto. Ang pag-ila sa tinuod nga sangtuaryo mao ang yawi ni ini nga pananawon. Giingnan man sa Dios si Moises nga himuon ang yutanong tabernakulo sumala sa sumbanan o pattern nga kipakita sa iha dito sa bukid. Kini tinawa man nagpasabot nga aday orihinal nga istruktura, di ba? Oo. Ang gipabuhat kang Moises usa lang kayutanong landong sa tinuod nga tabernakulo. Ang anaa sa langit nagitukod mismo sa Dios ug dili sa tao. Gipamatud-on pa gani kini ni Juan sa ihang libro sa pinadayag atong kanang nakita niya ang mga lampara ug ang arka dito sa langit. Sakto. Busa ang paghinlong nagihisgutan sa katapusan sa 2,300 ka adlaw, direktang nagtudlong nga ang tuo sa langitnong sangtuaryo. Karon dinhi na jud ni sulod ang labing dako nga pangutana nga makapalibog kung ang orihinal nga sangtuaryo anaa sa langit unsa may kahinanglan hinluan dinto. Hugaw di ay ang langit. Pangutaana nga daghan gyud ang malibog. Kanang nagkatagba ang abog sa mga salog nga bulawan didto, siyempre dili. Kay kung atong hunahunaon, mura siya og usa ka dako nga computer server or hard drive. Ganahan ko anang nga analohiya.
Pasapta daw. Bale, ang langit ng sanktuaryo kay mura og server diin ang tanang computer virus nga sa ato pamao ang mga sala kay gi-quarantine sulod sa libuan ka tuig. Sakto kaayo na. Ang paghinlong nga gihisgutan dili kay pagtrapos sa abog sa monitor no kundili mauna kini ang katapusang system wipeout aron hingpit nang mawala ang virus. Nindot gid ka na nga pagtandi. Og aron dugangan ka na, atong tanawan kung unsa kinigihimo sa yutang ong blueprint, kay mauman ka na ang atong giya. Oo, kay sa balaod ni Moises, giunsa man nato pagkasayod nga ang sala natapok didto sa sanktuaryo. Kanang kun ang usa ka tawo makasala, magdala siya og hayop pananglitang nating karnero. Itapyo niya ang iyang kamot sa ulo sa hayok, isugid ang iyang sala, og pinagi niini mabalin ang sala ngadto sa inosenteng hayop. Bali ang hayop ang nagpasan sa virus. Pagkahuman, ihawon niya kini ug ang dugo dadon sa paringad to sa sulod sa tabernakulo. Sakto, og pinagian ng dugo ang sala sa tao na record or natapok diha sa sanktuaryo adlaw-adlaw. Ang pag-uula sa dugo mao ang bugtong paagi sa kapasawaylon. Sa ato pa, imbis nga mamatay ang tao, ang hayop ang niyako sa silot. Apan kanang nga proseso sa pagbalhin adlaw-adlaw kay dili pa day mao ang mismong paghinlo. Dili pa, kay makausara man sa usa ka tuig atol sa gitawag nga adlaw sa pagtabon o Day of Atonement nga limpyuhan katong tanang natapok nga sala. Ang mas lawom pagyud ana, mao ang mekanismo sa maong adlaw. Ang labuang pari, muhimo og usa ka linahi nga seremonya atong adlaw, di ba? Oo, magdala siya og duha ka kanding. Ang usa ihalad para sa Ginoo, ug ang usa himuong skipot. Kanang kanding nga pagapas anon sa nahibiling mga sala sa katawahan. Ang dugo sa unang kanding maoy gamiton aron hinloan ang sanktuaryo gikan sa natapok nga mga sala sa katawahan sulod sa tibuok tuig. Og inig kahumanini ang tanang sala ipasa nganto sa scapegoat nga palakawon nganto sa awa-aw nga lugar. Aron dili na gayud makabalik. Usa kini ka pampublikong pag-audit sa atubangan sa tanan aron mapamatud-an nga ang virus hingpit nagyong nawawalat. Karon mas nakasabot nako. Kining proseso dinhi sa yuta matag tuig usara daya ka anindo sa tunood nga buluhato ni Kristo didto sa langit. Samtang si Kristo nagpataliwala karon sa langit, ang mga sala sa mga naginulsol, gitugyan o na-quarantine ngadto sa langit nung sanktuaryo. Busa ang paghinlo sa langit nung sanktuaryo humani atong 2,300 ka adlaw, mao na gyud ang katapusang hugna. Ang pinakaseryoso nga aspekto ni ine, mao nga dili na kinihimuon kada tuig, no? Kundi kausara og sa kahangturan. Mao gyud. Kini nagpasabot nga humani ining katapusang system wipeout, ang gitawag nato nga panahong grasya o probation alang sa katawan, kay sirada na og pinal na ang hukom. Kano sa trabata nakaamgos, unsa ka grabe ka seryoso kini nga linya sa kasaysayan? Kana ang pinakaubod sa isyu, ug ang sentro sa tibuog plano sa kaluwasan. Nagtudlo kini sa usa ka spesipikong oras, diin ang pagpataliwala mo hunog na, ang matag kaso madesisyonan na. Og ang mapangdawog-dawog na gahom nga nagluto sa mga tao og nagbaliwala sa kamatuuran, kanang dugmokon na sa hingpit. Sumula sa pahayag sa manulunda, kininari nga mapintas og panagway, madugmok sa katapusan apan walay kamok sa tao ang magpaluyo. Sama sa usa ka bato nga mahulog gikan sa bukid ug mudugmok sa estatwa nga gihihisgutan og sab sa naunang mga pananaawon ni Daniel, di ba? Sakto, dili gahom sa tao ang mutapos ni ini, kundili ang gahom gyud sa langit. Kuan bitaw, kung alang ka nato nga nagpaminaw karon, daw usa na kini ka og makapahingangha og bugat kaayo nga konsepto aron sabdon unsa pa kaha alang kang Daniel nga nakakita gyud mismo nini kanaadto. Si Gabriel nga manulunda gisumpa na yun sa pagpasabot kaniya. Adunay tingog masumala sa mga pagtuon, posibleng gigan sa Archangel Michael o kang Kristo mismo. Katong tingog nga nagmando nga, Gabriel, pasabta kining tawahan na. Oo. Giingnan si Daniel nga kining pananawon alang sa panagon sa katapusan. Lapit na ang paghiskot sa tagal sa usa ka dakong kasuko.
Apan ang reaksyon ni Daniel mao'y nagpakita sa tunuod nga gibug-aton niya. Mahando raw ba nimo ang estado ni Daniel adtong higayona? Kini nga lalaki, dili talawan ra ba? Dili gyud, usa siya katawo nga naluwas sa langob sa mga leyon. O usa siya ka opisyal nga mibarog sa atubalan sa labing gamahanan og mapintas nga mga hari sa Babilonya nga walay pagkuray. Nakita kagud niya ang pagkatumba sa imperyo sa Babylonia nga anto sa Persya. Apan human niya madungog kining tagal nga 2,300 ka adlaw ug nakita ang grabing kalaglagan nga antoson sa milyon ka mga inosenteng tao ilawom sa paglutos. Nahugno siya. Nakuyapan siya. Nasakit siya sulod sa pila ka adlaw tungod sa hilabihing kabug-at sa iyang gibati adto. Bisan pa man og mibalik siya sa pag-alagad isip opisyal sa hari, nabilin siya nga tingala. Nala siya sa hingpit nakasabot sa tanan na dungtungura. Kay nalabuan radyod ang kapasidad sa iyang utok og emosyon nga sagubangon ang impormasyon nga kanang naglangkob sa kalibuan katuig nga kasaysayan. Usa ka kasaysayan nga puno sa dugo apan matapos ra sa hingpit nga paghinlo sa Ginoo. Sakto. Ug kana mao'y magbalakan nato sa pagtapos niining atong pag-ukab sa mga tinaguang detalye. Dagan salamat kanimo nga nipaminaw ug niuban kanamo niining makuting panaw karon. Atong nakita kung giun sa pagpamatuad sa kasaysayan ang matag simbolo. Gikan sa kapaspasog Grisya, ngadto sa bangis nga paghari sa Roma, hangtod sa kinalawaman nga pasabot sa langit ng sangtuaryo. Ang X-ray nga kaniado hanap, karon nagpakita na sa usa ka klaro kaayong linya sa panahon nga atong gisundan karon. Og ibilin nako kanimo kining usa ka lawom nga pangutana. Aron imong palandungon. Unsa man ka na? Kung ang usa ka tinahod niya propeta nga sama kang Daniel, usa ka tawo nga adunay putaw nga kasing-kasing batok sa mga leyon, nakuyapan og nasakit pag-ayo sa dihang nasabtan niya ang kabugaton og gatinuod ni nining cosmic nga timeline. Unsa man ang anggay natong buhaton karon? Karon nga nagpuyo na kita sa mismong panahon nga iyarang nakita ganya ganya sa halayo ug hapit na ang giingong kadapusang paghinlo. Makapadayon baka ha kita sa atong kasagarang kinabuhi nga daw walay nahitabo o kinahanglan ba natong susiun pag-usab ang atong kaugalingong dapit nining dakon ug walay makita nga timeline sa kalangitan sa dili pa mahuman ang pinal nga pag-audit. Kita-kita sa sunod natong lawom nga panaguban.